Good morning mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Special ni adlaw kay birthday sa kong mama niya. Happy Valentine's sa sa tanan mga kabaro, no? Nya. Karon mga kabaro, dili mi magbahan mga kabaro, no? Ipahula mi ni Bayaw sa kanya. Tay, salamat kay sa imong pagsalig, tay. Amping. Mga kabaro, no? Og si Papa. Pa. Kumusta na pa? Ayos lang? Good morning pa. Okay, pas alright. Okay pa sa Ma. Okay pa sa alright eh. Padong mi sa Lupon mga kabaro, no? Kay mga birthday mi. Og let's go. Mine. Kumusta tayo mga mine? Nakoy kuan. Nakay. Siya share stories na ikuan sa Facebook. Yeah. Nga naghatag ka sa kog bulak. Uy. Kami kay Sos, mag 4 years na kami. Mag 48 years na kami minyo. Yeah. Wagi ko kahon ko una. Nagitagaw kong bulak sa mga man. Grabe po na dani pa dai. Wala, yun ko kabaluan. Kasi practical lang ka na basi ang gusto ni bugas ang gihatag. Ambot lang. Alay lang tong yung gihatag siguro. Kinintos akong hatag. House. Dako pas mo. Ako grabe Wagi ko pa nagkakuan ko nung una kay Papa mo ano mga paras ng mga Sige naman, hindi ko naman. tugasa ano Oh. mga mag 14 years na mag ano 48 years na kami karon kan. Pero April 8 oh April 8, April 12. Tanawa lagi pare. Mga kabaro, nangagi mi og Jollibee diri sa Panabo, no? Kay lasotso naman gud niya. Nakoy kauban mga senior, maintenance mga kabaro, no? Murag light meal lang siguro among gi-order kay didto man gud birthday among adtuan. Pa. Okay ra? Okay. Okay. Okay, so okay pas alright. Ma, okay ra ma? okay ro. Mine. Yes. Mga kabaro, no, update lang yung mga kabaro kay ang namang ko yung gitawag na kuan mga alas 11 kaya na before 11 na namin dito mga kabaro, no. Sir, happy Valentine's. Wala libre pa balon diha ah. Ay wala steer. Steer. Sir, wala libre pa balon ng Jollibee? Wala din. Kanisa na lang. Siguro mga kabaro, no, ang Oriental. Murag ulan mga kabaro, no, nakita niyo man dagang mo. Namin sa atbang sa Panabo Terminal. Etong oras alas 8:13. Kaya kung saan mga kabaro, no. Mga pi. Mga kabaro, no, nalako sa mga baryo mga kabaro, no. Dali. Hi Cole. Kuloy. Yay. Cole. Kaon na sad. Yo. Oh, ganyan ako, tiyo. Pa. Kuligar. Musta Cole? Yapon. Musta? Musta? Hoy, to. Amin. Uy! Bago ba minisigot ni Andy ba? Uy! Oh. Mayo pag-abot. Yo ay ugangan ako, tiyo. Kana nagsunod. Sawa na ko. Main, amin diri main, amin. Sa birthday ni Mama, di kini mo. Yami, oy, mari. Ayang nagsanay. Hello. Nag-blow na uy. Naulahin na ka. Hi, Ma, happy birthday. Ayan. Ayan. Ibalik sa natin. Ibalik. Hello. Naulay mga. Naulahin. Ang vlogger. Kag mama, uy, wala mo si Imelda Marcos ng purmahal, oh. Yee! Kasi ang pulong buhat pinatunta nga diha sa tubig mga adik sa iyang mga pulong ang balang espiritu magpulo kanato sa atong pagsabot ug magiya kanato sa pagpulo uban ini
kinasingkasing atong duyugan diha sa kalipay ug pagkamapasalamat ng ating banay ni Mama Rosalinda. Palihog manindog ang tanan alang sa atong pag-unaw. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. Happy birthday, ma. Happy birthday, ma. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Oh. Bihap sa akong pamilya ng Mama Lilia. Ako bisa ko dire. Kaya kung kami tulor may kugsoon. Aduan ang kuwit. Kaya ako may isa dire. Ani kamot jud ko nga makabot ning. Di naman jud ko na tao ko. Tayo niyo. Tamo ko ba? Kuya, hilak. Mama mo gani? Klaro kayo. Alang nga, napalupig ba di ay? Dito sa kahon. Kontahon lang ako. Sana yung pwede sa kahon. Ha? Dito sa kahon. Kung muhila ka. Mayroon mo yung manan. Ha? Mga parintihan. Sa kahon na? Oh, sige. Sabi lang yun sa birthday. Isa kahon o dua? Muhilak juga. Isa lang. Muhilak juga. Di. Oh, sige. Dua kahon. Isa lang. Sige, muhilak mo juga. Ako? Closing remarks naman ko, dahil paliot ko naman punta, bitaw. Salamat kayo sa kay gayunan na napot yun ang ma'am awag iti. Ang mga kong ibibubong nga, ngayon si mama nga, mag-birthday siya sa yaman. Kay gusto niya nga, wish niya, ganaya mga export. Inuuna na yung may panuhan eh. Karon ba, magpasalamat ko sa imong ha, o magpasalamat ko sa imong mga anak. Kananay mo mga anak, magpasalamat ko na ang imong pagpait sa ulang panahon. Valentine's Day niyo, adlaw sa mga sa pagmamahal. Kaya mahalan kita. O sa mga natin karoon, mga kabataan, mga apo, mga igagaw, mga uyuan, yan, o sa uban. Pero mga baro, no? Humana ang liturgy, kaon. Karon. Ay, patay na ba? Layo, si Anapilio! Ang sa maning? Isa lang, hindi ko sa mga inang beer kayo. Pwede, beer, kadugi, magawa mahatag. Dili na liturgy mo dito. Nag-liturgy pa. Nag-vlog ka. Yes, odo, gawin. Yeah. Vlog ako dito sa Mobalay. Puhon. Papa ba? Puhon. Ikuan ako dito kanang. Kaya para ang kuan mo kung ko dito sa Kudisi. Kuan biya mi kanang Asa ba dito, Juan? Kaya, Mukha na siya. Yes.
Iliban naman ang niya ron. Manong Sorbetero. Muli akong gipangandoy nga trabaho. Noni. Iliban naman ang niya ron. Nagkuan bangko. Para ni pagniso nagkuan ba? Dapat palintyahon mga bata. Oh, palinyaw na to, palinyaw. Oy, mga bata, mga bata. May ice cream din nag sa trabaho. Hello. Ano ko yan? Sisi. Hello mama. Hello te. Kasi kan ay si Barira. Saan ko na rin nabili ni? Taasa pag ilaw bumuri din. Uy. Bungbung. Haji Arbong. Dito na siya. Hello, kumusta man ni diri nga side? Hi Ate Bibi. Ka naman wa. Wa ni na nangihid ba? Hi Ate Delia. Hi! Ang Tagalupon wala. Ang Tagalupon wala ka Davao. Hello Nana. Dili, mas gwapo ni video ni kay memory man is pamilya ni. Sana memory man is pamilya ni. Naikok diri. Ah, sige rata. Ha? Asin nga brad. Asin. Ay, Tuwa siguro sa gawas. tagay sa ni kasin. Sa gawas brad. Asa man ang kasin ani? Ay, dara. Oh. Pagkuha. Hindi, kay parang memories sa pamilya niyo. Oy. Iskalibo daw gaw. Ah, gusto ka? Di madalag 200 na. Sama dia. Ay palapit pa sikap-sikap. Hoy, ande. Oh. Sikap pagdugo dong, basi na high blood ka. Uy. Bao ni ako mga idol ba oh? Ora yung body nimo. Uy, ako ba? Cool. Ka naka-cool? Si Auntie Nabil, okay kita ba? Musta na? Sa yung keskuhan ng problema sa wala. Tilan! Okay na. Paabot ako. Nakuha na ni mo, pre. Uy. Dagan, sige bi kagkuyog sa kong vlog bi. Ha? Sige kagkuyog sa kong vlog ba? Sige na ma. Ha? Hindi kay memory sa pamilya ni. Karon mga. Sige, uy mo ni mo. Uy. Again, Kuya Edgar oh. Official driver nila kuya. Yung gani. Yeah, napay. Sangatan nila. Kabaro andi. Kabaro. Uy, bugnawa na yung ginom dia, uy. Ganda, bro. Digo kuya nag-drive kuya. Nga naman. Muli og Davao unyo uy. Ha? Muli pa, delikado kayong dalan basig pagtulo. Kasi mo ana dalan. Oh, basig mo ana ba? Gani di mo pa-drive ba? Ayan. Oy, mo ni ang mga kuan, mga kaliwat ni Rosalinda. Ini siya si Tago ko lang ini. Gabriel. Oh, di bro. Hoy. Ini si Ini. Rosalinda. Dili Sikat. Adilin. Wala ka ila. Si Banalawi. Ay Iba na Alawi. Kaya kini. Daw siya. Jesus Saragosa, Jesus Saragosa. Jesus Saragosa daw siya, pero dili masayak mo. Kini. Si Julian Santos. Alin ba cross? Alin ba na cross na to eh kasi mag Gideon. Oh, jadi. Gideon. Santos. Kaca. Santos. Pero di pa kayo siya tambong. Kini kay ko man ni. Sino siya? Asawa ko sa likod. Asawa sa busaya pero nagmasmaso. Ano siya na kuan ni bubong na hinihong na ng pandog bubong. Paano na umon? Wala na battery niya. Og kinipod, di ako nagbusober kinipod si Kuya John. Kinipod? Ano yung pinaka-power sa pamilya? Kini, samot ni pinaka-power nga igagaw. Yakin. Yo. Umarami. Yakin. Lendek ko lang eh. Asas mana? Tama na yan dia. Kaya mo kay patong ano na mo ka. Kami dua ka laki. Pero kasate. Uy. Nao. Nas kabaro ko eh. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tita Ande,
dali tanaw na po. Dali mo sa tanaw. Tanan. 1, 2, 3. Dili na po, dili. Ay, ba nag-asawa? Ha? Pinini ba? Dali, kay ikaw may representative. Oh. Dali ka. Dili ka. Okay, mau pug dagwaya. Okay, 1, 2, 3. Si Win-Win Entertainer. Okay. Sige mga apo. Tawag ito mga apo tanan. Ayaw na po mga bana. Sige. Sige mga apo lang mo. Dito mo. Apo na. Kamaulo kay Kailiso na si mama, kailiso na gigangan na. Oh, di. Ay, sunod doon. Tatay, kita. Iya, pati sa mga doya. Iya. Dali. Kaya, Ako na narinig ko to. Askin din. Sila sa. Oh, kini. Especially kaulahanin sila. Ready? Wait, Mimi. What's a Ay, game? hindi asas mimi ay. Sila si mimi. Ready? 1, 2. Nanguha lang. Waki. Lakas mama, waki. waki ma. Makita ang panga. Dili kita saka makita ang panga. Si mama, wala gini na picture. Ano na yan? Kasi hindi pa inumun. Ay, dili na pa inumun yung bata, oy. Bug mo na. Ay, pa inumun, oy. Pas. 1, 2, 3. Ano sa to? Ikaw si... Ako si Efren Pisas Bagong. Ano yung alam ko na dito yung gusto ng birthday. Yan ako din. Hello, Migs! Selma! Oy, ayaw pikit lang. Nag-leave yun iba. Ang nagkuhan rin ba kayo? Gusto lang ito. Gusto na ice cream. Happy birthday! Tuwa sulod.